Hi everyone, majong adlaw njong tanan. So karon day guys, hana dyan gitagaag higayon nga haning panitan kapayasa. Kay na-action na si og kalata. Lata na dapit sa gawas. Sayang pud ba og di na panitan kay mahog jud malabay ra ni. Sayang pud hinatag ra ba ni gikan Dennis Demo Farm. Naningan ang nagtanam ani nga baho ko no medisina. Sa man yung hadyang gisuwayan o sani baga jud. So guys, mao na naman yung nahabilin. Bitaw kay gipangaon na. Wala ko naka-video. Voice over ta din dapita kay alams na. Mga tao dari basta magkatapok. Grabe dyan kaaliwaros. So tinuod di ay agingan sa nagtanim ani dito sa Demo Farm nga kaning kapayasa. Baho si jang tambal. Marag kuan ka ng medisina. Wako kasabot kay first time po na nakakaon din kapayasa. Tamis si ja pero naadyo si jay baho. Pero madara man okay raman po. Basta kay ningkaon dyo ko ani kay kuan ko karon constipated ko. Lami raman po. Kuan ko dani ka nang mapaliwat ko kay mugbo ra siya nga kapayas. Nja daghan sa bunga. Mga nang ganahan po kong paliwat ani bahala og kanang baho si jang tambal. Medisina. Lahi? Nang lahi. Sa kuha man ako ano sa kanang munisipyo. Di PSA. Nasa man? Ano sa Munisipyo nga iyan ni. Nabat mo siya. Bawang medisina no. Manila. Manila na. Nga na ko na. Ha? At di mo na nagana. Na pwede lagi sa ako. Wag natagan na ko. Lagi magbura ba si jang kapayas? Nga na di ko na. Si motor. Si motor man di ba si baho? man. Sa panigagisin ramang ko. Ne. Edgar ko giba ko gisin ko gipaingas mo ma. Di pa mo butan ra ka. Ate, ne ay ingan si mama nga agtaran ko ng purpose gipahatag ko ng national ID. Wow, oy, direct na diretsos lang ba? ITM. Nakuha ba lang katihan siya? Tingnan lagi na ka nga. Ugwa ko ni ugdi ko ni mo tagaan sa kuan. Ang bahin sa hang purpose, pwede ka na i-report sa DSWD. Patanggal na kaning undang ra ba ka? Grabig oras. Arang dali ara. Oras na deposting luto. Sa mga din yung lutoon, isdang tulingan. Ano-unan wa ilaing ning labay. Nja, nada po tayo kinasun. Hana lang po ning lawuyon. Kual, ang panahon karon gawan-uwan. Sumada ni ang liso, hanggit tigom ka ning itanam. Nja, si tatay, hang patilawan daning kapayasa. Ug maangay ba? Tay, snack tayo. Ay, kapajas. Ah. Nga lang, nga. Kaya po na ba? Ako na ko, suwa. Nga na. Lawan. Bebe, ano mo lang? Adyo. Awiri din, dapit sa ubos, awiri. Yung manggahi. Si tatay di dyan pwede di maka-snack. Kay kuan, naanad na. Inandaman dyan ni kuan, pan. Bitaw. Gibawalan sa deres ni Agi, pero kay Loy man po, din sa man pa yung mga pa-snack.
Maura man dyan may dala sa bukid karing pan. Gipakaan po ni kapayas kay kuan man po ni constipated. Naapay pila kayo wa. Ngangay ka? Magahi. Ha? Nainsan na ba yung mga tao sa family house? Siguro may undang ng bag sima. Ha, bulkik na. Nga nga di kagbabahog. Apay kalibutan ng mukha nga di kagbabahog. Ha, may bagbahog. Begja. Ha, may bagbahog. Snack mo diha. Na, di sa kupan. Kaman ang hili ni. Snack sa patrabaho. Nauba. Kajud ka nang. Saliat kajud ka nang. Katubang ka juga suwag luto ba niya? Ano ka balag? Suryahi. Ah. Mang lipstick sa ta. Ah. Kung lagi gigamit, gipa-open sa account sa mga anak. Oo. Ha? Open na po kasi pag-online hanggang tawag di man putubahan. Nag-ice man ko. Ah. Hindi ko na mag-apil-apil sa politika. Karon dito ma-intunsis. Hindi mag-apil-apil sa politika. Ito ay naganda ba? Wa man, ako usahay. Minsan na nilabhan. Sila naniyog to naga ko, marehang kanan. Miwang. Kay maglain lagi ko gawa ah. Okay naman kumahaw. Para mga palingana. Kay maglain lagi gijang pagkaon social child food. Yung lang kaon. Ako. Naniyog to na sila dia, gawa kare. Stop. Bitaw ginikaon na bitaw ko. Nagkaan ako ganin ang buntag. Naghanin ba si pagkaon? Suka. Ang kung saan na pagkaon. Naingunan ito eh. Mga tanin dyan, panood to dia. Mo naging naman ang akuan. Hamas, Hamas, ini sila ito ang bayad ng uban sila. Was bread ko no. Budong na ko nalagay sa bahay. Meron to dagalis. Kaya dagalis sa akin. Diyan tayo kulog saging. Gihatag saging, gihatag bugas, matuwa, gihatag bugas mais. Kaya po, mas dito insi nga. Okay po, mas dito nga si insi daga na. Iyan na kabadus undo ng uyab lang sa una. Magdagma kung sumod. Bukas na kinamit ang gabi. May eda ka ng kuwa. Nakaingan si insi. Karoon mo tayo ngilingan. Wala. Ano, hindi ko nakaingan. More on import kuno na. Sunod na kawat-kawat na. Si insi, dito ka nang balik sa nila. Nay, Kaya ginawa ko kay. Nay, mag-gift inam ka na rin sa bahay, Nay. Lagi ko musugot. Pagkanta na, muikyas na. Nay, lagi ko musugot, Nay. Sinsi, mamindi na to kay Luis Sinsi. Anong luoy mo na? Kaya kalubian sa kantago. Pumagaw sila na ka. Nay, masunod, Sinsi mita na to pang magula. Sakit sa una. No, Flor? Sabi ta, pagkaha, that's one.
15. Buka namin ang cellphone. Kaya 12. Ako ba ng tiri? Ay, mate, despisay. Pwede na Mate, ipon. sulit natin. Ha? Protector. Di, das February 22. Ha na. Das January 21. Ano yung mga tigong na ganap? Magahan ay 4. Ako na, kung sintagos. Tol, gani umusin tapos na. Pelo. Okay, magkasweldo siguro kung sunod buwan. Sa Facebook. So kaya mahatan na dos. Gikaroon kahimutang ka. Bayad mo. Kaya na ihatan. Tag mga bunggo, iba. Mga bunggo ninyo. Kung mga Bibog meeting. hindi, alisa natatagpuan. Panipon. Ikaw, labay drive? Nga ang tag, Chico. Sabi? Ano, isa ko kapit sa waman. Habi mo din napalitan. Katungan gusto ko na kusiun rin ha. Hindi ko kasi pati panitan na ako lang. Mo na maglagot to. Hello. Amis di. Kaya ko bisa ko kung gamay. Nani. Isa na. Ano? Nagbugay. Murag bumbum. Napalit to? Buglaw? Asrip do ha. Na. Napa nga ni? Asrip. So guys, kay nakapanglabaman ko, bahala gawan. Ang labad jud ko rong adlaw. Morning hana naman pangipamilyo kay hanggamiton og hanger kay mao man ang gilabhan das naging adlaw. Lisod og di ko maglaba kada adlaw kay daghag labanan matipo. Unsa kapoy na tanawon ning matambakan tas daghang labanan mo nang hadyang gi ato og panglabag ang mga labanan. Panuan mo. Sige. Ha? Bongbong kami. Bongbong bangag. Marcos Bangag. Ala. Marcos Bangag. Marcos Bangag. Gadi naman to tira itong cellphone sa natong na-opera. Ano sa man to? Bagong opera to na lusma? Nalusno? Marcos Bangag. Damag. Bagong opera pa o nakauli na? Huwag ka mag... Nakauli na. Nakauli na. Oo, si Aso. Mura pa mo patay na. Yung Aso Jud na yung di patay. Kuwan siya nakauli na. Ano ka na? Ha? Ano sa Nakauli na ba? Nga. Kung orang hilak sa ginikanan kaya nag-kuwan na sila. Nagkamot kamuperan pero na dasdas sa sa ingat to. Dagag siguro sa kasagbanan ka maaga na. Yan yung magpapag na to. Wag ko opera lagi. Oo, opera pero na. Basta dua ko ka siguro nakalako naman dua ka buwan. Nakakalapit. Tatay siguro. Kanding ko no. Kanding. Kanding mo. Ako din lagi mo lingkod ka. Ang tingnan niya kaya pagkadiin man ko dyan dyan. Dapat ito mga Bisag uwan, hala, ang labag hapon ko. Kaya arong di matigom hang na. Ano lamang ipanghangir ni. Ay, ginalang na manok.
Manisid ang tiri. Atay sa wakwak. Ranaw to pinakalit. Timing ra ba dyan nga nangaon? Amaw ni. Ito din ko yung Mit-mit. personal na itong Mag-angay ko no. Eh, si tatay ni magkakita. Malipas sa tayo mag-branaw siya mag-angay. Diba tay? Tao ko sa papa ma. Na, sa tao tiya. Ay papa do na. Pag na ko ning balik. Isa may gingang tatay di ay. Isa gisurin tatay ni mabaw sa imong papa. Patay na gum papatay. Patay na ba kuno tay? Patay na gum papatay. Hindi mo sige sabaw. Hindi ko pa Ano nakakita. hindi makakita. Nangingit man na disubukan si ano nga yan ako. Hilam-hilam magbungbong. Murang na nga, dito na kasi ano pa na ako. Wala ka katuod na eh. Ano ko na eh. Grabe, di ba sa una? Naguna-abot dito mag-abot sa... Medyo mamatay ka. Hindi ka nakatimande. Mo ni mo gawas mo ni mo na-imagine nga asa ka. Sa tayo mga Luis na na di ay. Pero ito sa CR. Dagay sa mutin mo na eh. Masatay. Ang hinabila ko sa buko ko lang, ano eh. Dami ng gustuhan. Eh mag-imagine sa baka na maglingkod. Dani man ko ato ko mo gawas nga na. Ay, ginawa na lang, hindi ko kapos sa buhan. Hindi, ulit ko lang. Ulit ko lang suli. Gusto nga tayo ng paabot eh. Ang nita kanto. Ngintit ano siya. Ito kami pinaot ba? Singgit ka tabaw na eh. Ang salaman na. Wah, kataman na. Bing, ang dami ito bing na ito po eh. Wa. Wah, mga mo na ito. Ang puko. Mga panggaba din. Yung balik ng siga. Luto pa. Ang mga cellphone sila, pagkagubang ito ng cellphone. Ako isang problema sa nila. Dito ng kuhan, tuyo. Sige lagi branaw tita nita. Kadahal sa Ang YouTube. kapura may gaya-gaya nga. Siguro ba batay hindi pa?